Prangkisa sa van nga nalambigit sa disgrasya sa DZR Airport sa Tacloban City ni atong Martes, gisuspenso na sa LTFRB Region 8. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Matod ni Veronica Reposar, Chief sa LTFRB 8, nga anaa sa 15 ka units sa Grand Tours nga may biyaheng Ormoc to Catbalogan ang ilang gisuspenso. Subay kini sa insidente, diin usa ang nakalas dihang mibangga ang usa ka van sa electric post sa Center Island padung sa Tacloban City Airport. Midugang ang opisyal nga kung mahibaw-an sa ilang opisina nga nagpadayon og biyahe ang mga units, lain na sab nga sanction ang ilang ipahamtang. Sa nagpadayong investigasyon sa LTFRB, usa sa tan-awon kung unsa pa ang mga laka nga himuon kalabot sa prangkisa sa nalambigit nga van. Titingnan pa namin yun kasi may hearing naman. Upon matapos na yung hearing, ma-evaluate ng namin ng legal kung may basihan na dapat i-revoke, i-revoke yun. Pero depende yun kung anong mga anong kalalabasan ng hearing. Subay sa mga insidente, mas higpitan sa LTFRB 8 ang roadside operation sa mga public utility vehicle kundiin subsub ang himuon nga inspection. Subay ning maong balita, naabtan sa Balitang Bisdak nga nagmingaw na ang terminal sa Grand Tours Ormoc tungod sa epekto sa pagkasuspenso sa prangkisa. Matud sa manager nga si Christine Nilios, nagkuha lang usa sila og upat ka mga V-hire gikan sa lain-laing prangkisa nga mobiyahe gikan Ormoc paingon Catbalogan. Medyo mamingaw hiya kay darang ako lang akong mga driver kay an iba nga mga apektaduhan franchise diri naging papabiyahe. So baga mamingaw ng pasahero yan na apektado tanan. Gikatakda nga makig-atubang sa LTFRB 8 ang tag-iya sa Grand Tours. Samtang padayon nga giasikaso ang tabang sa mga biktima sa maong insidente. Nico Sereno, Balitang Bisdak.